Sa laing balita, di ikalimod nga usa ka dakong suliran sa Mandaue ang pagbaha kung kusog kayo ang pag-uwan. Mao nga gitun-an karon ang lain-laing solusyon o posibleng teknolohiya nga ipatuman aron kasolusyonan. Anang report ni Nico Serino. Usa sa dakong hagit nga giatubang sa Mandaue ang problema sa pagbaha. Sa matag higayon nga kusog ang uwan, may mga lupang dapit nga daling sanapan sa tubig. Ang ubang lugar nga nahimutang tupad sa kasapaan, daling maapektuhan kung musuyla na ang tubig. Mao nga sa usa ka forum sa City Planning Office, usa kini sa gituki pinaagi sa pag-imbitar og mga eksperto. Sa komprehensibo nga drainage master plan sa Dakbayan, gisugyot nga tutukan ang mga waterways sama sa Butuanon, Mahiga ug Tipolo Creek. Lakip sa gitinguha ang pagpabutang og dike ug pagpalawom sa kasapaan. Ang Kabangkalan wetlands, matud pa, di sab angayang pasagdan kay nagsilbi kini nga catchment basin sa tubig gikan sa bukid. Mainly engineering, but we have incorporated some aspect that will allow our drainage system to be sustainable because at the end of the day, the structural measures can only do so much. Usasab sa gipresentar ang konsepto sa sponge cities nga teknolohiya sa uban nga mga major cities sa lain nga mga nasod. Ang representante sa usa ka foundation sa Netherlands ang mipasabot kabahin niining urban development kun diin kumpleto ang flood control program, water conservation ug quality, ingon man pagpalambo sa kalikupan. Mag-operate nga daw susama sa usa ka sponge ang water system nga makolekta ang rainwater ug dayon magamit ra kun gikinahanglan. Where is water coming from? Can we do something to collect it? We call it water harvesting, and then it is not allowed to go through to the directly to the sea, because no one needs all that water at the sea. We need it here. We need it in the ground for a lot of reasons. Aminado si Mayor Jonas Cortez angayang tutukan ug solusyonan ang suliran sa baha sa syudad. Part ni nato sa kuano, ato mangipadayon ang sa PGS nga mga programa, so nakita nato one of the biggest problem is ang problema gid sa baha. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.